Maong, kamaong lato-lato eh. Isa nagmayo. Kamao ra ba? Kaya na unsa man yung tao na eh. Saan yung pagluto lang? Natiguang na natin eh. Dito, lupig tayo mga bata ni. Dito mo lato-lato. Ah, siya. Ano ni ron? Ah! Sus! Kakapoy ni buhata. Pero, nindot mo sa mga kamaog tagod. Ah, paktisan ni mayo. Bay ta dere kay. Tas tatang mayo be. Paktis ko kurma ta. Siya. Nga duha ka oras ang practice niya dito mao ni. Sus, grabe. Taon ni ha? Taon ni mga bata aning. Oh yun. Sweet ba ning duha eh? Animal mo. Suya mo, murag pasuya sa kuno ni mga wala eh. Tulato pa. Unsa man sila? Tulato na. Ay, bahala sila. Practice ko dire. Practice lang ko dire. Makuha. Mga buwang eh. Pasuya jud ko nila. Ito yung mga animal eh. Bahala mo da. Kung kung tagar niya eh. Practice ko dire. O da. Itay pag to di ko kumao. Ay, di ko kumao. Samot ko di ko kumao tanaw nila mo. Pahar bas babae. Dugay akong naibang lubayana pero ang problema eh. Wow ko mo doon. So, susutihan yung lalaki. Oh. Sweet mo man ma. Ay, Saman. kanana ta. Ana ana. Kanana ba? Lato-lato ba kanang manana? Ah, kanang ana ana di ay. Oo. Ay pag ano lain ano ana ana. Kaning kuan man na siya gud, diri man na siya namagulat niya nana. Tudlokan ta. Katong ana ana lagi. Oo. Pwede ra mo tutuluon gud ana. Tulo ba? Tulo. Ana na ba? Ay, depende rin mo unsa mo gamiton basta kay Aha. Pwede rin, no? manana siya. Ana lagi na ana ba no? Ana hinayon ko na hinayon kay ron. Okay, nga hinayon jud na permiro niya ikadugayan imo na paspasod na. Ah, kanang primero hinahinay niya madugay. Kanang lami na kayo ilatulato. Kusgo na. Oo, imo jud paspason. Ah, kamali ka lagi. Oo. Dugan ka. Kabaka na dili. Kabaw ko ah, tulato, kabaw ko ano eh. Ana ana, kabaw sa ko ana ana sad. Nasa gidada ring lato-lato. Ah, dara dara. Dere. Oh, dara. Oh. Kana yellow. Asan itong isa eh? O dara oh. Ah, kani mo ni. Ikaw, sige sige. Ikaw daw. Tulato man ka. Sayon ra ani tulato. Basta duha ka kumangko ra. Dili Mao man ni. man. Ana oh. Ana Ah, wala. ganit. Pwede ra siya nimo siya gunitan. Kabugna o ning kamuta ay wala man nagikan sa ref. Ana on di ay. Yes, sayon. Ana nimo siya. Ulit ko mayo, kamao sa kubakay. Di ba ko ano ano ko nang tulato pero wow. Uy. Hinaya. Uy, kanang ana ba hinaya para. Hinayon lagi primero lagi. Sayon ang latulato. So, Sige sige. kamaom kay ko gana ana gani. Oh. Sige sige ako hinayon. Hinaya. Ana good. Ah, naon ay. Uy, dili man. Yan ana nimo. Hinayon. Oh, ana-ana, di ay? Hinayon niya pag pag mukusog-kusog na siya mo, ana-ana siya. Sige. Imo di, Ulit kung kamot ba ulit ba aron kamao ko ba. Sige, duha ra ba na ako nagkumingking, tuluon ko ni ron. Ay, Na. na one pa na ba tarong nga sad kuy ana oh, di sa ko kita ana. Naon lagi. Ina beto ka. Nya kanang tarong nga sad na siya. Ah, naon ini. Ah, sige sige. Duha. Kamao na ko ani. Ay, bumirong ka. Kay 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 kudugay, kusgo na mayo. Oh, sige. Ah. Di ana na. Ani mo na ni. Tulato man, tulato. Tuyo ka ra man ang siya wa mo. Gani, madugay ng tulato mo. Tuyok mo na. Mana, banda ka to music mo na. Tuyok po, mo man ni siya. Ano ba? Oh. Mo. Oh, Ah. nawala ni tuyo ka sa siya. Mo ni. Mo ni tulato gyud. Para ma ma makuha Sige, ka ano matarong. alam ni kay mo rin. Oh, gani. Ana na siya ba? Ah. Hinayon naman siya. Oh, oh. Oh, kita ka na. Ana na ba? Ana, day. Nimo, ana. Ana, ana, day, ana, ana. Oh, ana na. Na ana na. Gigi. Hinayon. Lagi. Food. Lami na kayo, lami na kinatulatan. Inayon nimo. Hinayon ni. Oh, di ba? Oh, pamao ko. Oh, yan na niyo na siya paglato-lato niya. Imo din siya paspason ano naon mo. Ah, anaon din na di ay. Ay, ana, Sayon. ana, ana, ana. Ani ganahan jud ko ani sinani bitaw kanang sweet ba duha ba ganahan kay ko ani ba? Ah. Diba, no? Oh. Mao lagi ko lagi basta naa ka. Ikaw di mo tudlo nako. Oh, oh. Oh. Sige. Ah. Teacher ko siya gyud. Wa pa kinubay. Okay nga. Ah, ako lang. Matudlo sa gabi. Tudlo sa ko. Ay. Ana na, ana na. Ay, ano. Sweet ba ninyo eh? Eh, pili pa, tudlo sa ko. Ha? Tudlo sa ko na ta. Patudlo ka? Di ka kabalo? Tudlo siya. Imo sa tudlo ako tudlo isa. Patudlo ka? Di ka kamaw mo lato-lato? Patudlo lagi. Ana, oh. Mudol ka ko Awa. diri di pa ko Awa, tudlo. oh. No, saya na kay ni. Wa, trawa. Di siya kabalo. Di ko balo. Oh, bansa ni ko. Mo no, mo ni tulato nga tutuyok oh na. Bansa ni ko. Tudloan mag ako. Eh. Ako tudlo isa ko. Oh, nagpangka-pangka na siya. Ako ko to. Oh? Lato-lato na siya. Awa oh. Oh? Ano naman na siya? Ah, wag isip, wag isip ya to. Ya ya mo no, oy magsige mo. Bansa na kay ka ba? Ah. Day, palato-lato asa ko. Ha? Patudlo ka na ako? Sayo naman ang... Kan ka ba mag-ana-ana, ana-ana, ana-ana, Patudlo ana. sa ko nimo, lato-lato sa tanduha ba. Eh, hinayon naman mo, permiro, ana, no, hinahinay. Oh, ala ala lagi. Kahuman, ana, imo nang paspason. Paspason Pason. na nimo. Oh. Dili ako gusto ba kanang para siya ha ba ana kamot ba. Kana oh, tudlo mo ana ana kamot. Ay, ganahan. Suya si isa. Sweet ba. Kanang, Di mo ko kamao mag ana ana lang ko. Ahang gusto mo kamao sa ko kanang ana sa ta. Ay, lato sa duha ko. Para ko nang duha, lato ng duha. Sa masuya sa Madrid. Ay, Sa mamili. masuya sa Di Madrid. ka matudo nako kay uy, kibati makagnaw. mili sa Ari lang kagwapo. gwapo. Sa lato lato eh. Lato lato ra mga itong biskutan doon, mili ka gwapo. Ganahan ko gwapo, gud, di mo ko ganahan. Makagnaw. Sige lang. Di lang kay ang Tara be sweet kayo. Bahala na nagbatikog naong basta kay nindot akong lato-lato, nindot man kong mudag lato-lato. Wala siya, ako kamao ba na mo lato-lato, yung mga kamaong lato-lato. Oh. Lato-lato, eh. Kamao kay koy ako be. Ako ni siyang Bansay gitudloan. kay. No. Pa lato-lato asa ko ba nga kamo. Agoy. Wala siya, gwapo Mao na jud gwapo ko. lagi na di man ako maong lato-lato ako kay may mga lato-lato, batikog naong ko kamao kahit kung mudag lato-lato. Siyo, uy. Oh? Ha? Oh, tanawa kay bossing. Oh? Ya, ya may gupta sa kabuk. Ako, sige na po. Susiya. Uy, uy, sige, mamukas ka. Suya ah, Nasuya. nasuya. Ano na siya, oh, na, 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 na. Sayo na Ano? makitulato. Kapila Ano na, na na ninyo? 1, 2, 1, 2. Na. 1, 1, 2, Ah, 1, 2. 1, 2, 1, 2. Ipaspasan din mo. No. Nga, oh, ana, ana, Ara man gamay. gi. Lagi. Lagi oh. Ayo. Sige, usa pa. 1, 2, 2. Lagi na 1, kamao. 2. 1 2. Oh. Yan na ni mo. Oh. Sige, kamaw. Ikaw siyang kuano na no niya. Hinahinay ra ni mo siya. Ana, 1, Hinahinay. 2, Hinahinay, 1, dili, usa. 2, 1. Ana. Oh. Sige. Nahinayan di ay. Oh. 1 2 1 2 1 2. Sus. Ari, bi. Wag, Kuya, sa nimo, di gyud uy. kamao. Tudluan, di ka ka. Gunitin, gunitin. Tuloy tuloy. Tudluan ako siya. Oh, oh ana. Ana ba, ana, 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 ana. Gunite, gunite. Oh, gunite lagi. Ana, ana. Ana. Lagot ka ka. Ana. Ana. Ngana din eh. Eh. Oh, sige, ana. Ana, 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 ana. agi. Sige. Gunite ka naman. Ah. Nga, igana na ko, ha? Nakalahan, imo siyang paspasan, ha? Pasan na ba? One, di, dili. 1, 2, pata. Ah, 1, 2 ka. Hinay-hinay pa. Paspas na, dahil. Oh, sige, sige. Sige. 1, 2, 1, Oh, no, no.